Ang tubong nining atong selebrasyon sa Kwaresma o ang tanan natong mga kalihukan sa simbahan, apil na ning pagpamalit og slots, kining atong pagpanukod og balay, kini hasta ning pag-renovate sa atong simbahan, pagtukod dinhig mga facilities, pagtabang ana mga way gikaon, kining tanan, kining mga sugo sa simbahan, mga pagtulunan sa simbahan, pulos gid ni siya paningkamot nga makasulod tag langit. Lingi ay mong tupad ina siguro na kang makasud og langit. Siguro na dili. Kinsa dinhi ang moingon pader siguro na kong makasud og langit asa kamot. Oh, sara kabuok. Kamo ding uban unsa may inyo? Hibaw na ko sa inyong isulti. Ginoo ray magbuot. Mao kina. Kanabitang magmisa kog patay mo ingon dayon ko, kinirong atong gimisahan, hain ka ni ron sa langit o sa impierno. Ginoo lay magbuot pader. Bisan ka ng sultihan nga Ginoo'y magbuot, di biya na sakto. Ngano man, gitudluan manggutas Ginoo sa pinaagi sa mga propeta, pinaagi sa mga apostoles, ug labaw sa tanan pinaagi ni Kristo. Gitudluan naman ta unsay makapalangit, unsay makapaimpierno. Diri lang sa unang pagbasa ingon pagbalaan kamo sama nga ako balaan. Unsa man na? Unsa may makapabalaan matud pa diri. Tur kaning basahon bugo-bugo ra bataning Bible. Niya man ni sa Leviticus Kapitulo 19, ayaw pangawat. Karon sa atong nasod, porting kinawatay. Ayaw pangawat. Wa magingon diri nga ayaw pangawat, bisag piso. Basta ayaw pangawat. Pwede day na ang kawat piso. Pwede dili. Tubag. Piso raman imong ikawat. Okay ra na. Dili oy. Kay ang gisulti lagi ayaw pangawat. May sa mga politicians nato karon, pila ka buok nila ang nagtuman aning ayaw pangawat. Pila ka buok. Tanaw-tanawa lang. Ayaw ka mo paglimbungay, pagbinakakay. Kinsa may mga matinud-anon kay diha na ay transparency ug accountability sa ato mga naglingkod ron. O katong nang ambisyon pang mulingkod kay 2028 wala ni Claymore naman ni ron labi na ni declare na si BP Sara nga mo dagan pagka presidente wa na ang focus karon sa mga politicians ang 2028 na ang tanan nilang buhaton karon para nas 2028. Pila pa ka tuig? Duha. Pero ang una-una na nila pila ra man ang tuig mo labay ra man na. Pero pila man nila ang tinuod yung wa mangawat, wa maglinimbungay. Ari na lang ta sunod. Ayaw paghimo og dili matarong nga paghukom. Kanang hukman day nimo ang tao sumala sa imong gustong ihukom niya. Ako magkatawa man gyud ko ana, ako gining balik-balikon kanang impeachment. Duha man kabuk impeachment ni sod karon. Ang impeachment para sa presidente o ang impeachment para sa vice presidente. Di na lang ta maghisgot atong last year. Karon lang. Pagsud gyud sa impeachment against sa presidente nga nag-accuse niya og kanang sa titawag na abuse sa public trust ba na sa tunang kuana betrayal of public trust tungod kay wa siya kapugong, wa siya ka check sa mga trillions nga nawa nato sa atong panudlanan kay siya goy pangulo, siya gi accountable ana tanan. Kausara gi wagtang sa Congress. Ingon dayon sila no sa to substantial ground. Ila dayong gi dismissed.
Namakpak pa sila. Pag-ingon, dismissed, namakpak. Pasabot, lipay kay sila nga wa di ay kaso ang presidente, pero nainawa na itong mga trillions. Trillions. Nya ikay presidente, pares na ako ba? Muingon nun ang usa ka taon nyo din kanang mga millions nga nisod sa Compostela, hain mo na padong. Nya muingon dayon ang obispo, i-impeach na sa Padre Siano. Nya, i-hearing dayon. Ang sa may buhaton, tanaw na nga tong accounting records, kompleto man na, hain padong ang kining mga millions nga nisod nato. Ana unta to. Pero mudritso lang dayog ingon ang pananglitan, kamo mo accuse nako nga ipa-impeach ko. Nya, mudritso dayog ingon ang obispo, dismiss. Nya, mamakpak na mga pare, mo ingon dayon mo, animal, mga parian. May magwa may kibaw. O, kanang iyang pabahay, naaday ni Barog Balay. Kanang iyang siging solicit diha kay para i-renovate aning simbahan, na-renovate diay. Ana ba? I-verify na to. Moingon sa ta, kana dayang flood control. Naaday flood control, siya man to'y gasulti nga 5,500. Naaday flood control, kasagaran ghost man, kasagaran substandard man, nga lusno nagay karon. O nya, di siya accountable ana, nga siya may nang hambog. Kadto dayang iyang pabahay nga tag 1 million kabalay kada tuig. Karon pila man kabalay ang natukod. Hapit naman matapos iyang termino. Natukod itong 6 million kabalay para sa mga homeless. Nya gabadsit ra ba to ato? Mao ba itong giingon ni Sir Ted Pailon og tinuod to, di na lang ta mo check. Ganahan mong mo check. Pangutan alas Ted Pailon, nabati man to nako niya. Nag-release og 3.6 trillion para sa DepEd. Ang number 1 ato, pagtukod og mga classrooms, kay shortage tag 165 ba thousand ka classrooms. Unya, ang natukod atong 2025, 22 ra ka classrooms, dili di siya accountable. Ano niya, na-release ang 3.6 trillion. Kumusta ang atong Congress? Maayo ba silang manghukom? Muna, basin ba? Dili na tabalaan, kay pataka na lang tag-hukom. Unya, karon ang 125 million nasa Vice Presidente, ilag yung ipa-impeach tungod anang 125 million. Ang mga 4 trillions, more or less, nga nawa, dili accountable ang Congress, nga mao'y tigbantay, ang Senate, sila'y tigbantay, dili sila accountable, sila pa'y mo pa-impeach. O niya, ang Congress, noon kaayo nga, mga corrupt. The most corrupt department. Maunay ila karong tawag. Kung sa ito'y tawag na crooks. Crocodile. Kumusta ang atong pagpanghukom? I-check na to. Mauna, bisag kita din higod. Kumusta mang atong pagpanghukom? Ano yung mga diri? Ayaw panumbalay, aron manglibak. O unsa may bottom line nining tanan mga igsoon. Nung sa may bottom line, ningon si Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rinako. Unya kay ako may muhukom ninyo inig final nga paghukom, anha ra nako diha ibase. Mo na ang atong ebanghelyo naghisgot, gigutom ko, giuhaw ko, hubo ko, wa ko'y balay, nagmasakiton ko, nabilanggo ko. Mao ni ang mga labing ubos nga tao. Mao ni ang mga sitwasyon nga labing ubos. Ili nga imong tupad, ingna mopadayon kag kana mga way balay. Ingna ba? Ingna daghan marong way balay, wa para ba na matukurin Padre Siano. Imong gipadayon sa inyo. Ana, labing ubos. Atong i-check. Giingon pag diri ayaw pa ni malos. No? Kani bitang batasan sa atong gobyerno, niya na sa simbahan baya. Mahala nagmasuko mo namo, pero real talk lang ta. Kanang batasan sa gobyerno nga mga opisyal, inighumas eleksyon kung ang nidaog gani maoning mga tawhana ang nidaog. Ang una ginilang buhaton, papahawaon ang tanang naglingkod sa opisina nga mga tao sa unang
Katong una ilang gipulihan ba? Dinhi simbahan mao gyapon inig abot sa bag-ong pari, papahawaon kinang tanan nga nagtrabaho sa simbahan. Kasagaran ba? Unya, unsaon nimo pagpakaon ang gigutom, ang giuhaw, nga ang ilang pagkaon diha man nila gikuha anang opisinaha, imo namang gitaktak. Di ba? Why continuity ba? Sa gobyerno, why tenure of office? Kana bang atong gitawag bag security of tenure? Dinhi simbahan mao gyapon kamong nagalagad sa simbahan og mailisan ko dinhi tak yung mong tanan tingali. Mga 40 manikapin atong mga tao ron dinhi. Kana gitik note na nako. Mao nang pagka-assign nako bisan asa ko ma-assign, wa gyud koy gitaktak. Assign ko og kapa katong Cebu Archdiocesan Prison Apostolate. Akong giabsorb ang tanan, gipun-an pa. Wa ko magkuhag akong mga tao. Sila nga naa diha. Gawas lang atong nangamatay, wa na nako gi-employ, patay naman to. Pag-abot sa nako sa San Vicente, Liloan, ang naabutan nako dito, mga 4 man tingali to, 5 ba to sila kabuok. Nang resign dayon. Kay gada man sad kog mga 6 kabuok. Ingon din sila, resign mi pader. Na naman kay mga tao, nako, wa man ko maingong resign mo. Idugang ni nako ninyo. O di 4 sila, 6 akong gidadi, napuo na. Punaan pa gid nako 16, nahimong 26. Nakaroon sa pag-anhin nako dinhi, ning kuyog man sang wala nakabuk ning kuyog. 24 di ko kabuk, 23 ba. Ang ni kuyog. Manya kay niya man sa dinhi mga pilotos la kabuk dinhi mga 5, ano po? Mga napo. May kayong taktakot. Gipon, anasan nako. Karon 40 na ni kapin ang gakuyog-kuyog nako. Hurot atong kulikta. Pero sagdi lang, napakaon man sang gigotom. Di ba? Napainom ang giuhaw. Nyag naa sila'y sakit, natagaan sa doog tambal. Nya nakatukod-tukod sa ilang mga balay o di sa ato pa atong nabalayan ang way balay o garita sa atong national level kisa mga presidentiha nga nilingkod sa Pilipinas nga wa manaktak sa ilang kontra. Hinoon mamao magilas kinaiya pero sa ako lang nahinumduman si Pinoy, atong anhing President Pinoy, paglingkod niya, na priso dayos Gloria. Gloria ba, Macapagal Arroyo, na priso, niya na-impeach, manting ito si Corona, Chief Justice. Nasa to siya impeachment, nasa to siya pang priso. Sa dinagko lang ni ba? Dinagko. Niya paglingkod sang Cory Aquino na priso sad si Marcos Sr. na exile dito sa Hawaii, wa gyud papulia. Hangtod namatay dito. Wa gyud gipalubong hangtod tong gasunod nga mga presidente, wa gyud gipalubong ang patayng lawas ni Marcos Sr. Niya sige silang singgit des kalsada, never again, never again. Di ba? Paglingkod ni President Duterte, wa niya gipapriso sa Pinoy. Gipapriso di ay. Wa niya pangitaig paagi ba nga mapriso. Magina sila paagi. Niya, iyang gipalubong ang lawas ni President Marcos Sr. nga dugay na kaayong gihaya. Moto'y kinatasan tingaling haya nga nahitabo sa kalibutan. Nagibutang ragyog balay. Nalubong yun sa libingan ng mga bayani. Ang iyang vice presidente ni President Duterte, kisa to
Vice President Leni Robredo, sige to siya paghot, sigig saway, muadto pag gawas nasod, sigig saway. Doon na nagyo ni propose, naman na sa social media, doon na nagyo ni propose nga pailan og impeachment si Leni Robredo. Pero gi-announce gyud ni President Duterte ay naghilabti ang Vice Presidente kay elected na by the people. Sagdahilan na siya. Di ko gusto anang impeachment. Iya yung gisupak. Siya mismo mo ining declare nga ayaw na ninyo ipadayon ang impeachment. Ambot og buutan ba na si Digong? Paglingkod ni Bongbong Marcos, nagpartner pagid siya sa mga Duterte katong ilang unit team. Paglingkod niya, ang sa may nahitabo, impeach dayon ang Vice Presidente sa Congress. Priso dayon ang former President Rodrigo Duterte. Ito aparon dito. Karon magiting ito ang iyang ugma ba to, ang iyang proclamation anang iyang kaso. Priso dayon, kutob sa musultig bati, priso dayon. Ana. Nakaron, kinsa ka ni ining ato karong mga grupo, Marcos, Duterte, Pinklawan, ang naningkamot pagtuman sa mga sugo ni Kristong nag-ingon, atiman na gyud ang labing ubos nimong katawhan. Ato ginang pamalandungan. Kita sa dinhi kanang atong slat-slat ningkamot ta pag-renovate sa atong simbahan, labi na gining atong pabahay. So mo na ni atong update sa atong mga slots. Hinay ra ba kay halin? Ang atong grace niabot nag 177,876 ka slots atong halin, napay 522,124 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,326 na ang atong nadawat nga challenges. Ang atong PPSC Part 2 para ni sa atong pag-construct sa Bell Tower, Adoration Chapel o sa katong atong dako diring activity center nga covered. 1,791 paintaon ang atong halin. Napay 128,209 ka slots available, tag 100 pesos per slot. Ang atong target ani, hutdon tanig palit by May 31, on or before May 31. Kaya dili? Bantay mo. Mo ni atong target. O niya, ang atong DPR, niabot nag 77 kabalay ang atong makonstruct. Sige patagdawat, tag 100 pesos per slot. So pakpaka nato ang namalit natong slots. Praise the Lord. Unsaon to pagpalit og slot? Una, pwede ninyong remit diha sa atong opisina o diha sa mga lamisas gawas na may galingkod-lingkod diha, parisibuhi lang. Pwede sad sa atong bank accounts, kining niya sa atong screen. Ayaw lang paggamit og bank accounts nga wa dinhi sa atong screen karon. O niya, pwede sad sa atong GCash, kinigyapong niya sa atong screen, or inyong ikwarta padala, kinigyapong mga ngalan nga niya sa atong screen, mao'y padalhi. Pero ako inyong padalhan sa GCash, dili na pwede karon kay puno na. O niya, ang kwarta padala sa ayaw lagi agi sa Western Union, basta ako ngan, kay dili na ko na maklaim. Kining tanan atong paningkamot mga igsoon para ni sa labing ubos. Ang atong simbahan karon, ang atong parokya, tawgon natog labing ubos kay wa pa mahuman ang iyang bell tower, wa pa siya adoration chapel. Mahug siya labing ubos. Ang ato bang simbahan ba, ang atong community, wa sad siya activity center nga adto ta makagather nga dili ta madisturbo sa uwan o sa init. Muna maningkamot ta nga ma-address nato. Mahog sa nagmurag shelter. No? Anong mura mamog ng aluya? Sige, manindog na ta mga balaan.